Lek. Pagkuha to kuan lek bay nang unas lek bay kay kuanon ko lek kasi akon ko lek kay manalang ni lek akong iilo lek. Lakaw lek kuha to lek. Kau pagdali. Bayan bata ka dugay ba makuha ni unas oy. Pagdagan. Unas. Kasi ang kalibangon ko na eh. Wala ako kasuri kape. Ang dami akong kuan, kinakain kagabi. Mau kalibangon na ako ngayon. Bilis lik. Asa man ipaingon ni slik lik oy nga. Pagdali lik, wag unas lik. Hindi mo kilala yung unas? Hindi. Guys, hindi yung kilala yung unas, guys. Mo ni guys. Mo na unas, guys. Mo na unas like kanilik. Nalik. Di sa mulik kay ito na ako sa CR lik. Ano nang kuan lik? Ha? Ubay-ubayin mo lik. May lik-lik oy. Ang tagal. Sakit ng aking tiyan. Ng tiyan guys. Oh. Tagal ba ng lik-lik? Sana may lik-lik guys. Kadugay na ba ni guys? Ano na guys? Oh, video ni guys. Grabe guys ako eh. Video ni guys, oh. Kay mga silingan ako guys. Video. Saan ko na yung unas? Malibang ko no kahan. Ilo ko no na. Bagno sa siyang raong, ano na puti. Nyak. Yato bang Grabe. video laro ng Facebook ko ni ipost Ay, guys. ginoko! Ano mo nagigano? Na guys, kay makasiraw na ko guys. Dito ako mag-share guys sa view guys. Dito na ulo yung mag-share guys. Ay, sigay, Ay, Dito ko na ulo yung share guys. Yato ko yung Oh, share mo na guys ay luyo. bawa niya. Wow! Sabay na guys, kasi ako na ko guys.